Sa ngalan samahan ng Sama, Espiritu Santo. Amen. Amen. Dayon ikaw ginang Dios, hari sa tibok kalibutan. Imong gibuhat ang tanang kabuhatan pinaagi sa imong anak o pinagi kaniya imong gisangga ang tanan diha sa imong pag-amuma. Itugot mo ang imong bendisyon ining tricycle o bendisyon kini sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo Amen. Amen. na sila nga mogamit niini ayaw itugod ang magabusar o magdagmal o maghimong kadaw sa ubang mga tao. Gamiton kini nila alang sa imong dungog ug himaya, alang sa kayuhan o kalagaran sa ilang kaugalingon o sa uban o aron pagtukod sa imong gingharian dinhi sa yuta. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo, kay amo kining gihalad pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga sa mga langit, Kulay ko ng imong ngalan, mabot ka na mo ang nangyarian. Matuman ang iyong pagbuot ini sa yuta, mayingon sa langit. mayroon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karang lawa. O pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, nunualo sa kami sa dautan namin. Wasa kami sa dautan. Amen. Malalangin ka nato ang Dios nga Amahan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Napay motor, Brad. Napay motor. Ano pa mo to? Sana. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Dahil ikaw, Ginoong Diyos, hari sa tibok kalibutan, imong gibuhat ang tanang kabuhatan pinagi sa imong anak. O pinagi kaniya imong gisangga ang tanan diha sa imong pag-amuma. Itugot ang imong bendisyon ni imong motor. O bendisyon ni kini sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo, Amen. nga sila nga mogamit niini ayaw itugot. Nga magabusar sila o magdagman o maghimong kadaot sa ubang tao, ganito nila kini alang sa imong dungog ug himaya, alang sa kayuhan ug kalagaran sa ilang kaugalingon ug sa uban ug aron pagtukod sa imong gingharian dinhi sa yuta. Amahan, patalinghugi ang among pagampo kaya mo kining gihalad pinagi ni Kristo atong Ginoo. Amen. Amen. Amahan namo nga nasa mga langit. Kulay ko ng imong ngalan, mabot ka na mo ang iyong kaharian. Matuman na iyong pagbuot ini sa yuta, mayingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karang lawag, pasalaw kami sa akong mga sala. May kami pasalaw sa manak sala ka na mo, ug di mo kami tugyan sa panulay na noalo sa kami sa dautan. Amen. Luwasa kami sa dautan. Manalangin ka nato, Diyos, Amahan, Anak, Kung ang Espiritu Santo. Amen.